Gipanguluhan mismo nila Sarangani Congressman Steve Chongbian Solon ug Mayor Tessa Constantino kuyog ang mga opisyal sa provincial ug local government ang groundbreaking ug capsule laying ceremony sa konstruksyon sa Department of Public Works and Highways funded bridge project sa sitio Buntalan, Poblasyon, Malungon, Sarangani Province niadtong Sabado. Ang Buntalan Bridge nga proyekto sa DPWH nagkantidad og 72 million pesos. Sumala ni Mayor Constantino nga tungod sa grabing baha duha ka tuig na ang milabay nangaguba ang kadaghanan sa foot ug concrete nga mga tulay sa lungsod. Ang tulay nagunang agianan sa laing 8 ka mga barangay nga dakong tabang sa economic sustainability sa sentrong bahin sa lungsod. Hilabi na sa mga produkto sa mga mag-uma nga kasamtangang magsubay lang sa overpass aron mabaligya ang ilang mga abot sa bukid. Gipasalamatan ni Mayor Constantino si Congressman Solon sa proyekto. Apil sa gipasalamatan sa mayor si Governor Roel Pacquiao sa pagpaningkamot sa biini nga makamugna og alternatibong agianan alang sa nangadanyos nga mga kalsada ug tulay sa tuig 2022 nga kalamidad nga nagbilin og 125 million pesos nga danyo sa infrastruktura ug kaumahan sa Malungon. Gipasalig ni Congressman Solon nga iyang tan-awon ug ibonitor ang implementasyon sa konstruksyon sa nasibutang tulay. Gilauman nga matapos kini una mahuman ang bulan sa Disyembre ning tuiga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.